Mayong hapon ka natong tanan, kini si Mayor Lamol Merrick M. Acosta. Buot mo pahibalo sa ato ang mga kaigsunan dinhi sa dakbayan sa Roqueta sa baguhay lang ingnon natong dili baguhay kaganinang taud-taud na ay sitwasyon nga nahitabo sa ato nga social media wherein na ay usa ka account holder nga nagpost didto nga naghulga og pamusil sa ato ang mga estudyante sa usa sa tunghaan nato dinhi sa ato ang dakbayan, no. Mao nang daghang maginikanan, nag-text, nag-message nako, nag-PM nako, kabahin aning panghulga. Mao nang ang ato ang kapulisan, ako ana pong na-informan, si Major Nalwa, ang ato ang Chief of Police dinhi sa dakbayan sa Roqueta, and he made sure that the school concerned or the school that is being singled out by the person nga nanghulga ma-secure na. So karong adlaw as of this hour secured ng school na nay mga pulis dito gatang. And secondly, we are now making a trace kung kinsa tong post adto, no. Mao nang akong hangyoon ang tanan nga mokalma lang, although kanang ingnon nato wala nato gi pasagdan ang mao nga panghulga, wala nato gi ingnan nato, we are not taking it lightly, we are taking it as a grave threat, no. Naadyoy ingnon nato kanang kabalaka, no, ang mao nang naghimo tag proactive moves niini. In fact, when I received the information, I immediately informed our police and the division office in the person of Ma'am Lorena. Mao nang nanghagyo ko sa uban nga nagpost adtong mga gi-share na nila sa social media, i-take down sa nato, no, so as not to panic everybody. Ang ako alang is we're doing our part, we're trying to secure all schools by tomorrow. Muhangyo po ko sa mga school authorities to strengthen your internal security, check sa bags, everything, no, so on and so forth. Tomorrow, I'll be joining the students of MONHS in their flag raising to see to it that all of them will be safe, no, para sa ingnon nato kanang pakalma sa mga ginikanan nato, no. Among buhaton ang tanan, no, kuyog sa ato ang kapulisan nga makita nato andam ang ato ang pulis gani mo file og kaso sa gapost ni adto sa social media, no. So ako apong ipaniguro na naagyoy heads will roll, no. If we will be able to make the trace, then definitely heads will roll for this one. It will be a strong warning na dili ta pahulga-hulga og ingani, no, hadlok-hadlokon ang atong mga komunidad og ingani nga pamaagi. So mohangyo sa mga ginikanan, sa mga estudyante, mo kalma lang ta, mo salig ta sa tong kaugalingon, mo vigilant lang ta, then everything will be okay, no. As I have said, the local government unit in coordination with the PNP, we have already arranged security measures, no, for para sa mga schools nato ugma puhon, no. Ang katong school nga gisgutan ang MONHS as of this hour na anay pulis gabantay daan, no, para ma-secure namo ang vicinity sa school. So way makasulod, wa puy makagawas as of this hour, no. So nasayod ko na ang kabalaka sa ginikanan, maski ako ang kabalakan ako nagpabilin, pero dili pud ta magpahadlok og mga ing-ani nga mga hulga-hulga lamang, no. So we as a community must come together and stand up para dili ni mahitabo sa ato ang komunidad. So hangyo lang ko sa tanang mga concerns, take down your post lang so as not to spread panic among our people. Na amo ron ta ning gihilom, although naglihok nami with Ma'am Lorena, our SDS,
si Major Nalwa, and karon ang ato ang provincial director sa PNP, si Colonel Maclang, para masiguro ang safety sa ato mga kabataan. Pero nanggawas na sa social media, gipost na gani na ako'y isa ka ginikanan giingnan na ato lang tagtangon palihog ma'am para dili mahadlok, and she complied sa ako ang request. Daghan kayong salamat, ug mao na po akong hangyo sa tanan nga dili ni nato spread, no, dili ni nato spread. Kay kung ato ning spread gipasikat nato ng bataa nga nagpost ana kung bata man gani siya or what, no. So pero definitely pangitaon namo sila, no, kay the police is now making a trace kung kinsa to ang account, kinsa i-handle ang account, etc., etc. And if we'll find him, we will file a case against him. In fact, I have already instructed nga mo file gyud gihapon tag case maski Jando pa na siya, Mr. Jando pa na siya to moment, para kung masakpan na ang kaso diha dayon. So again, kalma lang ta. Ang atoang kapulisan is already on top of the situation. The local government unit is now aware of the situation. DepEd is aware of the situation. MONHS is aware of the situation. And ako na lang ning giingon so that everybody will be ingno na to cautious and be on guard all the time. Dili lang sa panahon nga naihulga nga susama niini, no. So again, sa mga kaigsunan nato, kalma-kalma lang ta. Ato lang buhaton ang angay natong buhaton. Kami po sa local government unit, amo lang pong buhaton unsay angay namang buhaton. And to show to the parents that their children will be safe tomorrow, I'll be joining them sa school tomorrow morning dito sa MONHS. Again, thank you very much and God bless us all.